Nunod sa kalampusan sa NCAA Season 97, in full swing na usab karon ang pagpangandam alang sa NCAA Season 98 nga pagasugdan karong September 10. Sa Season 98 Planning Conference sa NCAA Management Committee ug sa GMA Network, gipahibaw ni GMA First Vice President at Regional TV and Synergy Head Oliver Victor Amoroso nga mas daghan pa ang angay ngatangan sa bagong season. Pero gumikan kay ana paghihapon ang pandemya, mas unang bantayan ang kaluwasan sa panglawas sa mga atleta. Base sa nasabutan, semi-bubble ang setup kundiin mamahimong magpabilin sa mga dormitoryo ang mga atleta. Regular sub nga ipahigayon ang antigen testing. Ang Emilio Aguinaldo College mo'y host sa bagong season. With the coming season 98, most of the games, if not all, are already face-to-face, physical. So we're very excited for that. We have prepared already bigger venues for the games. Mas lalo pa nating tiningnan yung mga protocol.